Tay, nanagpa na pud bay oh, pagkasakita bay. Lolo Tamasyo, okay ra ka dira, wala ka kapoy tindog dira. Lo, dere ko gidala nimo lo, paborito ni mong Coke og bando. Mingaw naman ko nimo lo, New Year na lo. Balik na ko kag kuan lo. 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 Bugawa naman nilo. Dah. Parang nabuang ng tawahan, no? Ah. Bay, gaunsa ka da, bay? Ay, nanagkot ra ko do. Sa akong lolo ba? Ang nanagkot ay kabay. Ang binakog nabuang kabay. Unsa na buang? Ikaw do gyud buang nang taon mo sinina. Akin ni ako sa nina, bay. Stitik mo ni bay. Now, uso ba? Sa aesthetic, ikaw ra pa'y giganahan na ng imong supot na mura nang kag. Awa diri kay na pakalag karong lolo. Lolo day nimo na, bay. Ay dili. Dili. Bag-o pa kay kong gaingon. No man day namatay na, bay. Ang daghan man kay kag pangutana ikon sa man di ka. Ngutana raman ko, bay. Namatay ni kay wala ka ginawa. Pangutana diri oy. Bugo sa danay mo lolo, bay, no? Paginhawa na lang gay, malimot pag yun. Matay. Nang insulto gyud kas kong lolo sa. Ay, wala ra bay. Ah, nangutana lang ko, bay. Ngano mang nagtindog ng pansyon si mong lolo, bay? Bago ng stylos mga pansyon, bay. Di ate kinsa alam ko di ka ngano hilabtan mo kakain ng pancho sa kong lolo. Ganay ka gamaan ti kag ani ron diri. Si panghilabot na. Ay, ayaw sad bay. Ah, gatindog mo ng pansyon mo lolo bay, di sa lalayan mo lolo ana bay nga nagtindog man pud siya bay. Di atay. Pero daghan man gyud kay kag pangutana. Pangutana ko nun akong lolo sa gilaylay na ba na siya. Sulod, sulod. Buang man day ka. Ah, pangutanon ako bay, ah, sa pangutanon bay ha. Lo, wa ka laylaya da lo. Atay bay, wa man ito bay mo lolo bay. Ganahan kag matubag. Sakas langit. Buang man day ka. Ayaw sad ana bay. Bungol na imong lolo bay. Ah, bungol bitaw. Kay kung madunggan lagi ka sa akong lolo, ana. Masagpaan ka ato. Na. Agay, nanagpa ka na ako bay. Pasangin lang na pag mo. Ako na tong lolo na. Sige pa. Atay sakita managpa bay, Ah. marag balik uli og bay. Sige pa. Panulog-sulog pa. Sige, panulog-sulog pa. Panulog-sulog pa. Tay, nanagpa na pud bay oh, pagkasakita bay. Pasangin lang na pag mo nga nara ko diri ga ayo-ayo ra ko aring bulak. Atay, ikaw man guro si panagpa na ako bay. Nabuang naman nung dugay ka, kung ako may pasanginlan. Tay, na, nakaminos naman ka na ako bay. Sige ka guraw-raw bitas kung lolo di nasagpaan na ka. Ah, sakit. Sakit ay kong naong bay. Nya ako yung pasanginlan ana. Ika, kita naman duha diri bay. Akong lolo di ay katulo man na. Ah, matay bay, murag naglagot man ko nimo bay. Buang karon, sige karon. Sumang ka bay. Buang. Tempers, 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 tempers. Huh? Kakapuyo eh. Okay na. Okay na ka bay? Okay na? G, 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 sige na. Ka bay? Pasangin lang na po ko nimo nga nara ko diri ga ayo-ayo ra ko aring bulak. Matay, ikaw man guro si panagpa na ako bay. Nabuang naman nung dugay ka kung ako may pasanginlan.